Good morning everyone. So today is Tuesday, January 14, 2025. So it's a rainy morning. So time check is now 7:11 in the morning. So it's duty mode na ko guys. Walang nagawa sa buhay, naligo ra ko pagkahuman. Nang limpyo. So the weather is not good. Medyo kaulan nun. So, si Chucky ba kay ganihara kung gitawag ko siya ba kay manglakaw nami. Di man siya magawas eh. Naraay. Yung bibi niya ay. Hi, Chok! Hindi magawas man ka. Gitugnaw ka, nakikiang ka, nakig-away kag mga kairuan. Tara, kayo mo, tira ko, halina. Tari. Halina. Ikaw ha. Sige ka pabuyag, bibing ha. Luuyan na ng bata. Uy. Kasi lang luuyan ng bata. Oh, tara. Luuyan ng bata. Chuk. Uy. Alin na din. Dali. Guys, oh. Charan. Very ngit-ngit. Oh. Nagbanda na po siyang nagbanta na sa para mag-ulan. Pati kayong clouds guys, no? Tanawa. It's the nimbus clouds. So hello guys, padong na ko ana sa trabahoan, naglakaw ko guys. Maglakaw ko padong sa trabahoan guys kay wala akong bana kay tuwa sa malabuyok sayo kay siya nigikan. So maghoop ko nga na jeep nga moagi. So na jeep ni agi pero wa ko kasakay, wa ko kabantay. So guys, nana ko dire dapit sa briefing area. So basta kayang kalsada guys kay gaulan baya. So medyo di kayo siya dagang kayo guys. Gamay na ito kayo. Kasi ng lakaw. Dili kaayo daghan. Pero unlike sa aging sa pagka-December, grabe chud ka daghan guys. Karon kay murag senior man god. Naami ko sinulog. So gamay na kayo ng ready. So mura ng mga guys. Gamay na kayo siya ng lakaw guys. So mo to. Nakaagi ko din ni Alice din nagprito siya upuan ka ng unsa nang saging lamia kay guys ay Good morning as always. Nana ko sa office. So time is now 7:45. So mamaw ko guys. So kung sudan kay chorizo kanang ang sa tungalan ay kanang chorizo, itlog og siomay. So namin tabla ko guys. Daw yung nahuna. So ang inaw to daw yung nahuna ma-accomplish. Matuman. Granted. Charot. So matugas sa mga sa kuha. Fast forward, uwi na guys. It's now already 4 p.m. So ikuha ko ni Bana guys. Padong namin ana uli. So nang lago ikaw. Piya mo. Hey, sakay na ka di ka motor bibing. Chok. Ready na si Chucky, maangat sa babaw sa kanila sa motor. Hey Chok. Ay, hindi man naog ha. No, baby ha. No, baby, no. Hindi man naog ha. Kaya malakaw lang. Hello, good evening everyone. So time check is now 8 o'clock in the evening. So guys, pag abot ako gikan sa kong trabahoan kay nagayang-hayang radyo ko sa mundo yan. Then pagkatotoo na si Bana nga maglungag daw ko na may kanon. So na may pinirito nga isda. Then nasa tidambal nga kang nadaginuton. Amuan na lang itiwas og kaon marot among sudan. So yupak lagi akong adlaw karon guys. So what happened man? So mauto guys, nahuman yung panihapon, galingkod-lingkod ka diyot. Dayon karon na anak ko dari sa among balay. Naglingkod-lingkod, nag-edit o vlog kanang mga way kabuluhan ba.
ano ra jud siya guys, inano ra jud ang life. Diba? So, padong ako tulog ani guys while mahuman ako og vlog mahuman ako og edit sa akong vlog ako ni upload din matulog na ko guys kay duka nang bati og nang dako og nang mga dakog liog. So amping ta guys, a good night everyone. So ayaw kalimot pag-follow sa akong page Olangga po sa akong YouTube channel Olangga TV. So guys, salamat sa pagtan-aw.